The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. Welcome na sa aming atong adlaw nga pagtuon sa balang pulong sa Dios pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. O dita maglangan atong hangyoon ang atong mga isig ka magtutuo sa paggamit sa paagi aron kita mapunan sa Espiritu Santo ug mahibalik ang atong pagkikambitay ngadto sa Dios. Fellowship with God, pinagis paggamit sa prinsipyo sa 1:9 itawag nato the rebound technique. So humaning buwata kini andan mo sa bikaw sa pagpadayon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, it is faith alone in Christ alone. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. So karon padayon ta, kagahapon atong gihisgutan kadtong bahin sa defensive ug offensive action, batok sa atong espiritual ng kaaway. Okay, na by the way, sa diyang kita magtuon sa pulong sa Dios, we study it as a whole, ang kinatibukan. Dili lang kay by verse or by chapter, grabe pa by just memorizing some verses without learning the doctrine or principles behind them. That's why atong tunan ang pulong sa Dios as a whole sa iyang kinatibukan. Atong nakatunan na ilan si Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union pinagi sa atong pagtuon sa Biblia. The Lord Jesus Christ is the main subject. Siya ang center sa atong pagtuon sa Biblia. Ug mao nga kita nagatuon sa Christian way of life to be able to fulfill what God wills for our life samtang niya patanin ng kalibutan na. Mituon o nagtuon ta sa ingon natong flat line of the soul nga mao ang garrison kini sa matag magtutuo. And there we also learn both offensive and defensive tactics sa Kristohanon nga pagkinabuhi. Diha sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 5 ngadto sa 6, kini nagkanayon, our Lord was tempted by Satan that he throw himself from the pinnacle of the temple. Satan quoted scripture that he shall give his angels charge concerning thee. Diya una, yung pagi sa Satanas. Apan si Ginoong Kristo mi kutlo, he quoted Psalm chapter 91 verse 11. For he will give his angels charge over thee and keep thee in all thy ways. Oh, by the way, si Satanas may quote ni inintuon. Okay? Ato ning tuliron. Satan quoted scripture. Nga, mo lagi to. Salmo 91:11. For he will give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Apan, ang pulong sa Diyos des Proverbio 3:5 nga doon nakanayon, trust in the Lord with all your heart and lean not
on your own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Usap sa Mateo 4:7, si Jesus mitubag kaniya. It is written again, Thou shalt not tempt the Lord thy God. Mo to'y gitubag ng Ginoong Kristo ni Satanas. You see? Unsa ka tutoy tulo ka espirituhanon nga kahanas? Ang naguna nini ang atong kanang pagpapuno sa Espiritu Santo, feeling of the Holy Spirit. Ikaduha, metabolized Bible doctrine, ginaling nga pulong sa Dios. Ug ang ikatulo, atong paggamit sa napulo ka paagis pagsulbad ng mga suluran. Gisangkap kini sa Dios kanato. Now, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo, mao kini ang doktrina nga nagkanayon nga siya 100% tao ug 100% pod nga Dios. He is 100% humanity and 100% deity. Paninumduman gyud nato kanunay nga bisan tuod nagkabuwag kining duha ka mga kinaiya ni Ginoong Kristo. Although they are separate from each other, kining duha ka mga kinaiya niya, wani makasagol, do not mix together. So mo na'y nakapaunsa, talagsaon nga persona ni Ginoong Kristo sa tibuok universo. Kining maong doktrina, therefore, nanginahanglan og unsa makuti nga pagtuon, meticulous and careful study. Nga naman, tungod kay kining doktrina hagod, labihan kinis pagka wa masabdi. This doctrine has been so misunderstood by so kanang many religious groups, so misinterpreted, so misunderstood. You see? Ug niya itong pagkinabuhin ng Ginoong Kristo din sa kalibutan, una niyang pag-anhi. Si Ginoong Kristo may gamit sa iyang prototype, divine atmosphere. Dito siya magpuyo all the time. So, mo ito itong na panultihon kini sa kanang Latin nga nagkanayon nga posse non peccare. Ang pasabot, able not to sin. Nga naman, why was he able not to sin? Tungod kay didto man siya magapuyo sa prototype divine atmosphere all the time. See? So he was able not to sin. Apa niya po'y Latin sa nga sinultihan nga non posse peccare. Ano ba pasabot? Not able to sin. Ang ganiha, able not to sin. Karon, non posse peccare, not able to sin. Kaya nga naman, tubag, tungod kay siya Diyos. Kita di mo? Si Ginoong Kristo, nagasandig o nag-agad lamang siya sa iyang pagkatao nga dili siya makasala. He depended upon his humanity not to sin. Apan hinumduman yun nato nga wapod siya magasalig sa iyang pagka-Diyos. Nga naman, tungod kay iyang pagka-Diyos, of course, cannot really sin. Ang iyang pagkatao can sin, but he was not able to sin. Do you know what I mean? Nagkasabot ka ba? Why all this? Nga naman, tubang, tungod kay nagpakita siya, iyang gipakita nga ni kanato, nga siya, si Ginoong Kristo, wa agad sa iyang pagka-Diyos, but to utilize his being human, ang iyang pagkatao. Hebreanon 4:15, for we have not an high priest which cannot be touched with the feeling
of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Kining touched din which cannot be touched, sympathize. So si Ginoong Jesucristo, huwag yun siya mo gamit sa iyang pagka-Diyos. He did not really utilize his being God, as we can understand at all sa iyang tulo ka mga tentasyon ni Satanas na iyang giatubang. You see? Sabi ni mo, si Satanas mitintal sa itong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao ha. Ang pagkatao ng Ginoong Jesucristo may gitintal ni Satanas, not his deity. Because kini si Satanas, nahibaw man po siya na he cannot do anything about our Lord's deity. Wala. So, kini si Satanas, may concentrate lang siya sa pagkatao. Pagkataong kinaiyang pagkatao ni Ginoong Jesucristo by tempting Him. Ang target of all forces of evil, mo ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo, mo na ilang tumong. Ayaw kalimot yan ha. Again, sanglit ang pagka-Diyos sa atong Ginoong Jesucristo, dili man matintal, cannot be tempted, Diyos God. Kini si Satanas may target sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Mo ito iyang target. Mahinungdan, nga ingon nga mga magtutuo ni Kristo, kita gimanduan to learn and apply sa mga spiritual assets sa Diyos. Aron kita makasuppress, makaduot sa tanang mga tentasyon. We have no excuse not to be victorious against any temptation. What ay excuse? What ay kapanglipas? What ay kabalibad? Kaya mo, it's all a matter of choice lagi. Naragyod nato sa atong pagpili. Now, more reverse concentrate na ta. Yan itong 7 ka mga requirements sa kinabuhing espiritual nun. Numdog ka? 7 requirements in the spiritual life. Routine. Sa maning routine. Naandan na ba? Mo nagyoy himong naandan nga buluhaton. Routine. Ano organized life. Pinahaluna na. Organisado na ang matang kinabuhi. And then number 3 is true scale of values. Ang tukma gini mong pasiuna. O ikaupat, ang imong paghimong tukma, husto, maayong mga desisyon. O kana, adto ni mo himuan sa position of strength. Ito sa operational divine sphere. Ikalima, persistence. Imong makanunayon. O ang ika-unom, ang imong perseverance. Pagka makugihon, mo ba na? O pagpaningkamot, perseverance. Well, anyway, one more important thing. Kita gipuy-an sa Diyos Espiritu Santo. Kini atong lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? O kining Diyos nun nga gahom, available ni 24/7, 365 days. Again, narani mo po sa pagpili niyan sa matter of choice. Ang atong Ginoong Jesucristo, wa gyud makabuhat og bisag usa na lang kasala. Wala. He never committed a single sin. Samtang dinhi siya ining kalibutan. Ngano man. Tungod kay all the time, dito siya makapuyo sa iyang prototype, divine sphere. Nagpabilin siya nga hingpit. Wa siya mo buhat og sala. That's why he became a winner. Maupuna ang buot sa Diyos nimo nga magtutuo, nagpaminaw ni nga itong pagtuo niini. Mao na.
So ang Yahweh nga kita magmadinawgon to be winners in life is to stay inside the royal palace, God's power system. Nga mao ang atong dapit puloy-anan permanente na. Kung magpuyo ta diha, samtang niya taning kalibutan na mao na ang paagi nga kita magmadinawgon how to become winners. Mao kini hinungdan nga si Ginoong Kristo was able to reach his goal. Ang sa mga iyang goal, ang iyang tumong, pagpakamatay didto sa krus. Now, sa ato nang ginaingon kanimo, si Ginoong Kristo nagpabilin nga walay sala, impeccable, sinless atol sa iyang unang pagani. Kini si Satanas, God's arch enemy, mitintal sa atong Ginoong Kristo aron iyang gubon ang hypostatic union ni Ginoong Kristo. Tiyaw na. Mo to iyang tumong. Mo to iyang kanang goal na iyang gubon katong hypostatic union ni Ginoong Kristo. We are tempted also aron magguba po nga itong espirituanong kinabuhi. Now, ang pagka-Diyos ni Ginoong Kristo was both untemptable and impeccable. Dili matintal, dili pagkasa, while his humanity was temptable o temptable o kanang impeccable. Mo ba? May mong tintalon apan way sala. Okay? So si Satanas mi-atake kang Ginoong Kristo ang iyang pagka-Diyos, pagkatao. See? We have to be careful with this. Satan attacked the Lord Jesus Christ humanity, inay ang iyang pagka-Diyos. Unsa man ang kanang resulta? What was the outcome? Pilde kini si Satanas desperately o ang atong Ginoong Kristo nagmadinawgon. See? Now, speaking of temptation, ang ngayon natong hinumduman that ang tentasyon dili sala. Ato ning gibalik kay napoy uban diha nga pag tingali maka kining dungog mahitungod nini nga ang tentasyon dili sala. When will it become sin? When you consent to sin. That is when it becomes sin. Understand? Anara ka makasala sa diha nga sugot ka sa tentasyon. Abi nimo. Kung kita mag-isgot bahin sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, kung nahagba pa siya, had he succumbed to Satan's attacks, temptations, ang hypostatic union ni Ginoong Kristo would have been destroyed and devastated. And our salvation would not have been possible. Tiyan mo na. Kung nagmadinaugon pa si Satanas ba sa iyang pag-atake sa hypostatic union ni Ginoong Kristo, naguma ng taang iyang pagka-hypostatic union o ang atong kaluwasan dili unta mahitabo. You see? Ang atong Ginoong Kristo sandig lang siya. Nag-aagad lamang siya sa pagka-omnipotente sa Diyos nga Espiritu Santo as humanity. Sa iyang pagkatao, ginamit niya ang mga spiritual assets o ang iyang pagpuyo kanunay dito sa iyang prototype, the divine dinosphere. Iyang gihawasan ng iyang kaugalingon, putting aside his divine attributes, the doctrine of kenosis kana. Hebreano 9:14. Ang gahom sa Espiritu Santo nga mao'y
enabled our Lord Jesus Christ to reach His objective nga mao ang cross. You see? Ang gahom sa Espiritu Santo enabled Him to reach His objective. Ang atong Ginoong Kristo had that personal love for God the Father. Pabilin gid siya ang iyang gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Nahimugan ni siya karniro sa Dios. He became the Lamb of God who taketh away the sin of the world. Sabi nimo, what made our Lord qualified to be the Savior? Be, ang turgon ng ataton usob. Tingaling uban mo pang magkatuon ini. Nga, unsa may nakapa kalifikar ni Ginoong Kristo isip manluluwas. What enabled Him or what made our Lord qualified to be the Savior? Number one, wala siya ay original nga sala ni Adan. Ikaduha, wala siya ay kinaiyang makasasala. Ikatulo, wala siya makabuhat bisag usa ka personal nga sala. Ikaupat, na nag-iya siya sa hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikalima, siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. The only Savior of the world. No one else. Mao ka na siya ang atong manluluwas. That is our Savior. 2 Corinthians 5:21. Nagkanayon, for He, ang pasabot, ang Diyos nga Amahan, He hath made Him, ni Ginoong Kristo, to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in Him. Ang atong Ginoong Kristo justified God's perfect righteousness. He reconciled man to God on a reconciliation. He redeemed, purchased man from the slave market of sin. Redemption. So when he was justified, he justified God's perfect righteousness. Mo na justification. Kita nimo, unsa ka may nungdanon o bililon ang kaluwasan nga ito na angkon ingon nga mga Kristohanon. Mo na, ang mga kaayuhan, benefits o advantages nga itong naangkon ingon nga mga magtotoo ni Ginoong Kristo. So, the believer resides in the eternal plan of God. And we are now sharing, nag-ambit na kita sa destiny ni Ginoong Kristo. He is foreknown, He is elected, He is predestined, He is chosen, He is called. So, muna ang atong gisgutan, the believer resides in the eternal plan of God. Nakig-ambit kita sa destiny ni Ginoong Kristo. So, kita na pasiguli na ngadto sa Dios. That's the removal of the barrier between man and God. Remove na by God o to God. You see? Now, ato yung padayon kining mong doktrina nga itong duputan sa pagtuon, ayaw kalima sa pagpaiguban ka na to at antong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balahang pulong sa Dios. We will see you then.